Ang kwento ng Barangay Minsalirap. Dagan pre, naibitin. Ang mag-amigo nga Frances, Vidal ug Anthony nag-uban sa labong nga kalasangan sa yutang na sakupan ni Frances kaniadto. Perti kainit karon pre, manguha na yung tagbutong unya taod-taod. Ang ingon ni Vidal. Nagpadayon sa pagbaklay ang tulo. Sa una, adunay usa ka lugar sa barangay San Jose nga dili pa kini sibilisado nga maoy naghatag og kinabuhi sa mga tawo nga nagpuyo duol ato. Ang lugar gitawag kini og Minso na sa una perti pa kini kalasang ug maiha pa ang mga tawo nga nagpuyo niini. Ang usa sa ilang problema kaniadtong mga panahona ay ang tubig. Layo kini sa nagsupply og tubig sa lugar. Ang mga buntod diri sa Minso ay ginabuhat nga lugar pahulayanan sa mga Hapones kaniadtong panahona nga panahon pas ikaduhang giyerang pangkalibutan. Diri usab sa langob gipangtago sa mga Hapones ang ilang mga butang na gihilom sa katawhan. Mao nga mabantayan na adunay mga buntod ani nga lugar nga murag na ay mga kwarto-kwarto sa sulod. Nagapuyo man ang mga Hapones sa una sa mga langob sa sagungsong na diri usab makita ang shrine sa Birhen sa Lourdes. Isa ka adlaw kining mga mag-amigo nagsuri-suri sa kalasangan para mangita og bayabas. Apan wala damha. Dagan pre, perti ka dako sa baksan. Nangatawa lang ang tulo nga samtang ng lumba og panagan. Wala nila nasayran nga naabot na sila sa kilid sa kalasangan og ilang nasayran nga ang mga pagang na ang lugar. Buntod og naay langob. Pre, naay dako nga bangag. Atong tan-awon. Ang ingon ni Vidal sa iyang duha ka kauban. Pero wala kinisog ni Frances kay murag kuyaw ang lugar nga ilang nakita kay labong kaayo ang palibot. Ang lugar gitawag ni Manoy Melendez na Minso. Siya ang usa sa mga nay-otoridad sa lugar atong mga panahona. Ang Minso ay usa ka kalasangan nga purok sa barangay San Jose. Tungod kay diri ang mga Hapones sa una na ay mga nakaplagan nga mga butang nagihilom lang kini sa katawhan o kini nagpabilin nga istorya lamang sa kadaghanan. Nilabay ang dugay na panahon nga ang mga Hapones nang hawa na sa lugar. Si Frances tag-iya sa lugar adunay nabantayan na maoy sulbad sa problema sa katawhan. Uban ang iyang duha ka amigo sila Frances, Anthony ug Vidal sa langob ilang nasayran na aduna kini tubig sa ilalom. Ang lugar perti kangiob, labong kaayo ang mga sagbot uban sa mga daghang dagko nga mga kahoy. Hadlo kini kay naa usab mga bitin nga ilang nakita. Ilabi na ang mga baksan. Pero ang tulo wala na hadlok og nagpadayon silang nisugok. Nakabalik naman ta diri karon atong subayon og unsay naa sa sulod. Basin na inabilin ang mga Hapon. Binuang ni Anthony sa duha. Ninaog sila sa langob gamit ang ilang dala nga gaspin na mao'y nagsilbi nga suga sa ilang pagnaog og sa dihang perti nilang kurata nga nakita nila sa ilang atubangan ang nagluko nga baksan. Dali nga nakasbalik sa gawas ang tulo nga adunay mga samad-samad gumikan sa mga hait na mga bato sa langob. Pastilan pre, perti kahapdos. Ang syagit na ingon ni Vidal kay kini nasamad iyang tuhod sa mga bato. Sa pila ka adlaw nga nilabay, wala ni tagam ang tulo og namalik sa lugar nga naay dala na mga gamit sama sa lampas, pisi ug dako nga suga. Sama sa ilang gibuhat, ninaog ang tulo sa lalom nga langob ug didto nila nasaksihan na ang langob na ay tubig na pwede mahimong sulbad sa ilang problema. Nidagan ang pila ka buwan sukad sa ilang pagnaog sa langob na plastar ang lugar tabang sa ilang mga silingan, ilabi na si Dangi na atong panahona maoy dako-dako sa lugar. Nahawan ang lugar og dili na kinihadlok sama sa una, pero dili gihapon kumpiyansahan ang mga bitin sa palibot. Maayong butangan og sandayong, ang ingon ni Frances sa duha niya kakauban. Gibutangan og sandayong sa mismong tubod sa tubig para dali ra kini makasalod sa ilang mga galon nga sudlanan og para usab gikan jud sa tubod ang makuha nga tubig para dili kini delikado sa pang-adlaw-adlaw na paggamitan.
Ang lugar na sayran sa kadaghanan, sukad kaniadto daghana ang mga nagkalaing-lain na mga grupo sa mga tao ang namalhin og puyo sa Minso, sama sa mga Boholano, Cebuano og mga lumad. Human kini nasayran sa mga kadaghanan ni balik paghisgot sa mga bulawan kuno ang mga nakatago sa mga buntod sa una sa maong lugar. Binuang pa sa uban, dato na unta kaayo ni si Francis og nangatawa ang kadaghanan. Ingon pa sad sa nitubag na unsaon pagkadato nga gidala man daw og balik sa mga Hapon ang ilang mga daladala. Pero kini hangtod karon nagpabilin nga istorya-istorya lang sa kadaghanan. Sa kadakong kalipay sa mga katawhan nga aduna na sila'y tubig sa lugar, pero naay isa ka problema ang niatbang sa ilang kalipay. Nasayran sa dila ang dako nga problema kung magkuha sila sa tubig sa langob. Pre, tabang! Isa ka syagit ang nadunggan ni Francis samtang naghulat kini ni Vidal sa gawas sa langob. Dali-dali og hatag og tabang sila Francis kauban ang ubang mga tawo na naa sa gawas. Ang langob naghatag og presko nga tubig. Pero perti kani kalalom og piot ang lugar nga maong dili masayran, mosulirap ang mga mata sa mga tawo ug dili nila kini maagwanta sa pagsaka, pagawas sa langob, perting hangaka, perting hagua. Dili kita magpasagad. Ang mosulod lamang sa langob nga magkuha sa tubig katong sakto og panglawas, taas og hangin, aron malikayan nato ang mga problema sama sa pagkakuyapan. Dakong hangyo ni Francis sa iyang mga katawhan. Kay halos na lang mosulirap ang mga mata sa mga tao pagawas sa langob. Mag-agwanta minong Francis, kay lisod kaayo sad ang tubig. Dili rami mabuhi. Layo na kaayo ang sunod pangatubig sa atong lugar, ang tubag sa isa kasilingan. Tuod man, nagpadayon ang mga tao sa kadaadlaw nga pagkuha sa tubig atong languba. Nagkaanam-anam sad ang kahapsay sa lugar, kay sige man og pahina ang mga tao para lang maplastar, mulambo ang isa ka lugar nga naghatag sa ilaha og kinabuhi. Tuig 1960s, nagminyo si Francis kay Nani, na isa sa iyang silingan nga nakasaksi usab sa sitwasyon kung unsa ang kahimtang sa langob. Tungod sa permi nga panghitabo nga mosulirap ang mga mata sa kadaghanan, kada kuha og tubig ilabi na sa dako nga mga container nga ilang gamiton, diri nagsugod ang pagtawag sa lugar nga Minsulirap o Minsalirak. Hangtod ang kalasangan nga lugar, nanaghan ang mga tawo nga nagpuyo nini. Bisan pa nabutangan na nila og pisi, isip mahimong gunitanan sa pagnaog pagawas sa langob, adto na paghihapoy uban nga mosulirap ang mga mata pagawas sa langob. Ang kalasangan nga purok sa barangay San Jose, nahimo kining usa ka barangay sa lungsod sa Quezon. Uban ni Mr. Melendez, sila Francis, Anthony, Vidal og mga katawhan sa lugar. Sukad kaniadto, gitawag nila ang lugar og Minsalirak. Hangtod nga kini nga lugar naanay ni barog isip usa ka kapitan nga maoy magmando sa ika-31 na barangay sa lungsod sa Quezon. Barangay Minsulirap, Barangay Minsalirak.